May gabi sa tanan. Nanapog kita sa Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa light ko diha sa Ebanghelyo sa ato ang Ginoo. Ang ato ang Ebanghelyo karon kinutlo sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 19 bersikulo 1 hangtod sa 10. Again, light them with my word ug may gabi sa tanan. Misunod si Jesus sa Jericho tungod kay didto siya moagi padulong sa Jerusalem. May usa ka adunahan didto nga iya ngalan si Sakio. Siya mao ang pangulo sa mga naningil sa buhis. Gusto gayud niya nga makita kung kinsa gayud si Jesus. Apan mobo si Sakios ug tungod sa kadaghan sa mga tao dili siya makakita kang Hesus. Busa midagan siya sa unahan ug misaka sa kahoy nga sikomoro aron makita niya si Hesus. Kay didto gayud siya dapit moagi. Pag-abot ni Hesus didto, mihangad siya ug niingon, Sakio, dali kanaog kay karong adlaw kinahanglan nga adto ako modayon sa imong balay. Busa nagdali-dali og kanaog si Sakeo ug sa dakong kalipay giabi-abi niya si Jesus. Dihang nakita sa mga tawo nga midayon si Jesus sa balay ni Sakeo, nagbagulbol sila o nagaingon. Nganong diha man gayud siya mo dayon sa balay niya ng tao nga makasasala? Dito sa iyang balay mitindog si Sakeo ug miingon, Ginoo, ihatag ko ngadto sa mga takabos ang katunga sa akong kaptangan. O kung may gilimbungan ako, ibalik ko kaniya sa 4 kapilo. Mingon si Jesus kaniya, karon naluwas na kining panimalay tungod kay kaliwat usab siya ni Abraham. Kay ako nga anak sa tao mianhi dinhi sa kalibutan ug sa pagpangita ug sa pagluwas sa tanan nga nahisala. Misulod si Jesus sa Jericho tungod kay dito man siya moagi padulong sa Jerusalem. So hapit na mahuman ang misyon ni Jesus. So kanana ang importante kay kani iyang lakaw diay, no? Dito siya moagi sa Jericho. O dito sa Jericho usa na siya kanana ang adunahan nga lugar, no? Daghan kayo mga sapian nini. O diripod si Sakeo naka-franchise sa iyahang pagkulikta sa mga buhis. So mga kortahan o dakupod ang iyang kita kay nakakontrata man siya sa mga Romanhon nga siya mo kulikta sa buhis, no? So ngani naman diri ang abuso gyud sa pagkulikta sa buhis kay sila man ang magbuot dayon o makontrata na nila, sila na magbuot o pila po ilang ipatong sa mga tao na ilahang kuliktahan. So suko gayud kayo ang mga katawhan basta ikaw o sa kapublikan, no? Mahubra og buhis. Labi na si Sakeo, usa siya sa kanang punuan sa maningil o buhis. Tuod man si Sakeo, pareha ni Bartimeos nga nasa daplin sa dalan nga buta, gusto siya makakita ng Jesus na ito ni makakita. But siya maayo matambalan ni Jesus. Nagsinggita diya sa dalan. Kung sa iyang ibuhat niya, nagsinggita siya kutob sa madungog siya, no? Apan na kuan siya, nadungog siya ni Jesus. Si Sakios mo gihapon, no? Midagan siya una kay may balo siya nga dili siya makita kay mubo siya. Midagan siya, isaka siya sa sikomoro ug dito gayud siya
nagatang kang Hesus. Tuod man didto man niagi si Hesus. Kay kung dili wala siya mo saka sa sikomoro, dili gyud siya kananaan bitaw mapansin ni Hesus, no? Makita ni Hesus. Apan sa kadaghan sa mga tao, si Hesus gayud nadungog gayud niya si Zacchaeus. Nganong nadungog niya si Hesus? Nganong iyahang kananaang nakita si Zacchaeus tungod sa paningkamot ni Zacchaeus. Naa siya desire, naa siya tinguha, ug naa siya aksyon, o siya aksyon niya, ning saka gayud siya sa sikomoro. Ug diha gayud siya nagatang sa labyanan ni Hesus, no? Sama ni Bartimeus mo gyapon naa sa gianan sa dalan nga daghan kay mga tawo apan siya nakita kung nadungog. Ako kung kay kining kanang bitaw pagtulunan nato ba sa ato ang kaugalingon, no? Kung gusto kita mo makita nato si Hesus, madungog nato si Hesus, o kita mapansin ni Hesus. Kung nakita yung desire, sa pagkapaingon, no? Of course, mga to kita sa simbahan. Of course, magbuhat kita minaayo, minatarong para kita ma-recognize sa ato ang Ginoo. Pareha ni Zacchaeus. Nagbuhat siya kanana ang pamaagi, nag-una siya saka sa sikomoro. Nakita siya ni Hesus. Unsay Hesus istorya ni Hesus niya, Zacchaeus kanaog. Nakita siya gihangan si Hesus. Zacchaeus kanaog. No? Unsay kanana ang gibati ni Zacchaeus, nalipay siya og maayo. Lalimag nga, niingon siya nga, karong gabi dito ako manihapon sa inyong balay. Sa ato po kinabuhi, brothers and sisters, na magkikita'y tinguha na makaduol kita sa ato ang Ginoo. Na magkikita'y tinguha na unta maistorya na ato ang Ginoo. No? Pareha ka sa Zacchaeus. Kung sincero na kita sa ato ang ginahambing o kanana ang gitinguha o aksyonan lang yun nato nan wala gayoy kanang dili mahimo, dili mahitabo ang Ginoo mudanghan gayon diha sa ato ang kinabuhi. Sama kang Zacchaeus. O usa pa gayon usay nahitabo na ay conversion si Zacchaeus. Na ay kausaban ni Zacchaeus. Laliman ka, ingon siya nga, karon o Ginoo, katunga sa kong bahandi, ihatag ko sa mga kabus. O kaupat pilapa, kung naay nalimbungan ako, akong bayaran. Kung kita'y may tabuan na, o ang Ginoo, muanhi ka nato, muatiman ka nato. Brothers and sisters, dili layo kayo ang ato ang kausaban, no? Ba't mungutana ka nga, wa man may kwarta nga mo ipilo-piloon. Wala man po may kwarta nga mo ang tungaon. But brothers and sisters, dili naman may kwarta. Ang ato na yung oras nga ato igahin sa ato ang mga katawhan. Igahin nato sa ato ang pamilya. Igahin nato sa nagkinahanglan nato. Ang ato di ay talento. Talented man ta kayo, no? Wala man nato kanang gigamit para ato ang itabang sa uban, no? Para ang uban po, sila po mga dasig kay kita nagtabang diha sa ato ang gigamit ang ato mga talento. So, pila ka pilo, pwede na to mapilo og daghan, no? Sayo na pilon na to atong oras. Sayo na to pilon ang ato ang kanang talent nato, no? Di ta magmangayong talent pisa ato ang mga
kanang talento nato ato iserbisyo, no? So mo na siya ang panag-ingnan diri kanato. Unsa pa gyud ang iyang istorya? Bisan tuod daghang masuko sa ato kay usahay daghan biyang masuko pud sa ato ang ginabuhat ngano man na siya ngayon ana man niyang aksyon ngano man na siya nga ihang pagka kanang binuhatan, no? Dili man pareha sa ato. Ngano man na siya na buutan mo tayo, no? Di man ta magkasapian na niya, di man mo dawat na siya SOP. so libre man ang iyang oras, tiunan man yun ang iyang pagserbisyo, no? Daghang kaayo sa ato ang kanang mga gapang serbisyo diha apan naa ba ang purity sa ato ang kasing-kasing pagserbisyo. So muna siya nga kanang as a lay, no? Daghang kaayo ato ang kanang opportunity nga magserbisyo sama kang Sakyo nga iyang gibalik pila ka pilo iyang gibalik. Dili kay salapi lang. Huwag natin salapi na nga naman dili, no? Bahala ng daghang masuko ka na ito tungkol sa atong binuhatan. Unsay gihingon ni Jesus, human niya madunggi si Zacchaeus nga iyahang conversion. Ingon siya karon naluwas na kining panimalay tungod kay kaliwat usab siya ni Abraham. Di ba kaliwat kita ni Abraham? Kaliwat man kita sa mga kananang pinili sa Diyos, no? Kaliwat man kita nga kita mooy kanang gitinguha sa Diyos nga pagaluwason gihatag niya si Jesucristo kanato kay para kita maluwas. Siya karon naluwas na kining panimalay. Naluwas na kining panimalay, no? Imbis ang panimalay nga na-influensya sa kahilayan, na-influensya sa droga, na-influensya sa daghan nga mga butang nga dili iya nga Diyos nun na pumaagi. Naluwas na, nausab na, naundang na ang iyang binuhatan apan natulid na sila. No? Si Zacchaeus, usa ka kanang kubrador sa buhay, siguro human siya nabisitay sa ato ang Ginoo, siguro dili na ingon ana ang iyahang pamaagi, nausab na siya, naundang na ang iyang pag-aabuso as a tax collector, no? Diyos nun na siya nga tax collector, no? Gatabang na siya, kananaang gahatag na siya ug panahon unsaon nga ang mga tao maserbisyuhan, no? Dili pa kana kaluwasan nga maundang na ato ang binuhatan nga dili maayo. Naluwas na kita sa dili maayo nga binuhatan kay kita maandam na sa kaluwasan nga gitagana ni Jesus diha sa kaluwasan dayon sa kinabuhi dayon sa iyang ikaduhang pag-ani sa eschatological in time or parousia. Kay niingon man siya, no? Padayon siya niingon, kay ako nga anak sa tao mianhi man dinhi sa kalibutan aron sa pagpangita ug sa pagluwas sa tanan nga nahisalaan. Pagpangita ug sa pagluwas, no? Human niya makaplagan para niya si Zacchaeus nakaplagan niya ug naluwas na ihang panimalay ug sila o kita nga maluwas na sa itong panimalay mutabang na pud tagpangita sa daghan kay mga tao nga nahisalaan kay mao kani ang misyon ni Jesus before siya moanhi sa kaluwasan sa katapusan dayon, no? Mo ba na ang misyon sa Great Commission nga iyang gihatag kaniya kanato human siya na banhaw, no? Human sa ascension yun siya nga, I will be with you till the end of this time. Go and make disciples of all nations,
by baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them to be my disciples. And also they will help, no? Para sa pagpangita sa uban para sila maluwas sa ilahang ginuhatan nga dili maayo ug mahimo kining kalibutana nga, no? Yung siya nianha ako sa kalibutan, diri sa kalibutan magsugod ang gingharian sa langit, ang kausaban, ang kabalhinan, ang kaluwasan diri magsugod hantod sa pagbalik ni Jesucristo. Kita tanan gi awhag parihan ni Sakeo nga muakson gayud pangitaon atong Ginoo para kita matagaan o kaluwasan o kita pa mahimong mutabang sa pagkapig sa uban nga pagtindaghan na maging kayo ang wala na gapanimba, wala na gabali-bali sa ilahang kaluwasan, wala na gabali-bali sa ilahang pinabuhi. Sila tanan atong tabangan para sila po maluwas. Salamat kayo mga igsoon kung may gabi sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Like them with my word. Don't forget to like and subscribe this video.